people, I'm back vlogging. So karon mo una-una na ko ninyo og Merry Christmas and Happy New Year no, kay hapit naman ta human ang atong tuig sa 2022. So before ta mag-end sa atong tuig 2022, mag-attend po ta og mga Christmas party ug unsa pa diha nga party para pud ta ma-enjoy pud ang atong life sa atong Christmas 2022. So ug mapuhon ka mga nice people, kami ay gathering, magtipon-tipon sa among grupo sa Legion of Mary nga kanang mag-year-end party me o mag-exchanging gift pud me. So karon ka mga nice people, nag-prepare ko sa akong mga giveaways nila, nag-share ko sa akong blessing sa akong vlogging kay hapit na ta makakuha sa atong kita sa atong vlog. So daghang salamat ka mga nice people sa inyong suporta nga no skipping jud mo sa akong mga videos no nga sa mga ads sa akong videos. Daghang salamat kay nakatabang mo sa akong gamay nga kita sa akong vlog nga pobre pa nga vlog in town, pero at least naay atong mga supporter nga walang kanang sawang pagpapanood na hindi nila ini-skip ang ad sa ating vlog. Mauni ka mga nice people, ako nang i-share nila nga bisan wa pa ta naka-withdraw sa atong kanang kita, pero ato nang gi-share ang atong kanang kita kuntahay ba kay tuwa pa man sa kuan kanang kuhaunon pa man tuwa pa sa Amerika. Tuwa pa sa Amerika la jo pa. Wa pa ipadani sa YouTube. Wa pa ipada sa YouTube kay wa pa ta naka-prepare unsaon pud ta to pagkuha no naa tay kita, pero lisod na to kuhaon tungod kay tuwa pa sa Amerika. Bitaw ka mga nice people, tinuon bitaw tuwa pa sa Amerika, pero kasabot mo ka mga nice people, hinambog ra ni ako ba nga nindot ka jug sudlanan, pero di ay ang sud hinambog. Bitaw. So huna-huna ko nga manghatag ko og tasa no, nindot kaayo no, naapay heart. Ingkom huna-huna ko nga tasa ray akong kanang hatag, pero mas nindot man pud na ay timplahon sa tasa. So mao imong gipapa sudlan og usa ka twin pack nga kape 3 in 1, o di ba? So ini ni tubig na lang ni kulang. So naghuna-huna po ko nga unsa man hilison sa kape, inom-inom ka kape, unsa may hilison sa kape. So ako pong butangan og Skyflakes biskwit no kabuok. So kuana kanang libre na ang kabuntagon sa kabugnaw, libre na ang kabugnaw sa kabuntagon, o di ba? So mao ni ka mga nice people, ato lang i-enjoy ang atong life. Ang importante kinasing-kasing ni nahong ihatag sa akong mga kaubanan. Di ba naka-share na ta sa atong kita sa atong pag-vlog, pero wa pa nato nakuha kay tuwa pa sa Amerika, wa pa hingabot. Kay kinahanglan pa og daghang mga proseso usa nato ma-withdraw ang atong kita sa pag-vlog. So daghang salamat ka mga nice people. Ako magpapasalamaton jud ko ninyo sa walang sawa-sawang tanaw sa akong mga vlog, bisan pinobre pero kinasing-kasing ang inyong pagtanaw, di ba? Okay ka mga nice people, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Before mag-in ang tuig, ako ay magpasalamaton sa inyo kay ako po ni-share sa akong mga kauban. Okay, daghang salamat. Bye-bye. See you on my next vlog kay mag-vlog ko sa among party. Bye-bye.